Davao City. Life is here. Maayong adlaw mga bata! Kumusta naman mo? Unta, anak mo sa maayong kahimtang. Andam na ba mo sa atong bagong leksyon? Maayo! Ako di ay si Teacher Vilma Liparto, gikan sa Piedad Central Elementary School. Ang inyong magtutudlo karong semanaha. Andam na ba kamo sa pagpaminaw? Kung andam na, maayo. Ang atong leksyon ni atong miaging semana mao ang makaila sa sakto ug tamang oras ug minuto sa usa ka orasan. Makaihap ug makasulat ug numero siyam. Makaila ug makasulat sa letrang C ug F. Karon, magpadayon na kita sa atong leksyon. Alang karong simanaha. Kaila ba kamo nini? Tama. Mao kini ang mga pananglitan sa mga numero. Tun-an ta karon ang mga numero nga nauna o number that comes before, after, ug between. Unang pananglitan, usa ug duha. Ang numero nga usa, ang numero nga gitawag nga number that comes before. Ikaduhang pananglitan, usa ug duha. Ang numero nga pagkahuman sa usa kay ang numero nga duha o number that comes after. Ikatulong pananglitan, numero usa, duha, ug tulo. Taliwala sa duha ka numero nga usa ug tulo o number that comes between kay ang numero nga duha. Nasabtan ba mga bata? Maayo. Karon, atong suwayan. Tan-awa kining mga hulagway. Ilha ang mga unang numero nga gipangita. Tan-awa kini sulod sa kahon ug isulat sa linya. Blanko ug numero duha. Unsa nga numero ang isulat? Bago ang numero duha. Tama. Ang numero usa ang saktong tubag. Suwayan usab nato kini. Ang mga numero o number that comes after. Isulat kini sa linya. Numero usa ug blanko. Unsang numeroha ang isulat diri sa linya? Tama. Numero duha ang number that comes after. Kinipod atong suwayan ang mga numero that comes between. Isulat ang mga numero nga gipangita. Duha ug blanko ug numero nga upat. Unsa nga numero ang isulat sa tunga nga bahin? Tama. Ang numero nga tulo ang isulat taliwala sa mga numero nga duha ug upat. Unta, nakasabot kamo sa atong leksyon nga gipakita. Magpadayon na kita sa sunod nga leksyon. Sa karong semanaha, ato pog tun-an ang paghanay sa mga numero o butang nga gikan sa pinakajutay hangtod sa pinakadaghan o number from least
to greatest. Mao kini ang mga pananglitan. Usa ka candy, duha ka candy, ug tulo ka candy. Usa ka tasa, duha ka tasa, ug tulo ka tasa. Mao kini ang saktong pagsunod-sunod sa mga butang. Usbon ko nun nato paghihap mga bata, sabay ko ninyo. Usa ka candy, duha ka candy, ug tulo ka candy. Balikon pa nato pag-usab. Usa ka candy, duha ka candy, tulo ka candy. Sakto! Tun-an usab nato ang mga numero o butang gikan sa pinakadaghan hangtod sa pinakajutay. O number from greatest to least. Mga pananglitan. Tulo ka lapis, duha ka lapis, ug usa ka lapis. Tulo ka papel, duha ka papel, ug usa ka papel. Mao kini ang saktong pagkasunod-sunod sa mga numero o butang. Sabayi ko ninyo mga bata sa paghihap. Tulo ka lapis, duha ka lapis, ug usa ka lapis. Sakto! Karon, atong suwayan kini. Ilha sa mga hulagway ang inyong makita sa ubos nga bahin. Asa diri ang saktong pagkasunod-sunod sa mga butang. Sakto! Tulo ka dahon, duha ka dahon, ug usa ka dahon. Usbon ako pagsulti. Tulo ka dahon, duha ka dahon, ug usa ka dahon. Tama! Kini pod atong suwayan. Asa sa mga grupo sa butang ang adunay pinakadaghan hangtod pinakajutay. Usa ka baso, duha ka baso, ug tulo ka baso. O tulo ka tasa, duha ka tasa, ug usa ka tasa. Sakto! Tulo ka tasa, duha ka tasa, ug usa ka tasa. Mao kini ang grupo nga adunay saktong pagkasunod-sunod sa mga hulagway. Tun-an usab nato karon ang letrang J. Ang tingog niini kay J. Ang letrang J kay usa sa mga letrang langyaw nga walay katumbas sa sinugbuanong binisaya nga gigamit. Mao kini ang mga pananglitan sa mga ngalan nga nagsugod sa letrang J. Jacket, juice, jellyfish, ug jar. Usbon nako pagsulti mga bata, sabay ko ninyo. Jacket, jellyfish, juice, ug jar. Sakto! Karon, atong suwayan kini. Subaya ang mga putol-putol nga linya aron mabuo ang letrang J. Isulat usab kini sa asul, pula, ug asul nga linya. Sakto ang inyong gibuhat mga bata. Tun-an pud nato ang letrang N. Ang tingog niini kay Kining letraha usa sa mga langyaw nga walay katumbas sa sinugbuanong binisaya nga gigamit. Mao kini ang mga pananglitan sa mga ngalan nga adunay letrang N. Ang tingog ninya,
Niño, Lavinia, Binyan, Parañaque, Las Piñas, Los Baños, Dasmariñas, ug Piña Francia. Usbo nato sa paglitok sa bayi ko ninyo mga bata. Niña, Niño, Lavinia, Binyan, Parañaque, Las Piñas, Los Baños, Dasmariñas, ug Piña Francia. Sakto! Karon, kuluran nato ang uppercase N gamit ang asol nga Crayola ug dalag alang sa lowercase N ug gamay nga letra. Kung nasabtan na ninyo ang mga nauna natong leksyon, maayo. Karon, magpadayon na kita. Tun-an pud nato ang numero nga napulo. Mao kini ang numero nga napulo. Ingon ani ang pagsulat sa numero nga napulo. Tulid na linya ug lingin. Isulat nato sa hangin mga bata, sabay ko ninyo. Tulid nga linya ug lingin. Usa pa. Tulid nga linya ug lingin. Sakto. Karon, suwayan nato pagsulat gamit ang inyong mga lapis. Subaya ang mga linya aron maporma ang numero nga napulo. Nahuman na ba mga bata? Maayo. Suwayan usab nato ang pag-ihap sa mga butang hangtod na pulo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, ug napulo. Usbo nato pag-ihap sa bayi ko ninyo mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, ug napulo. Sakto! Mao kini ang mga pananglitan sa mga butang. Maayo kay aduna na kamoy nakatunan mga bata. Bago kita mahuman, ato sang balikan ang atong mga nakatunan karong adlaw. Unsa kato? Una, nakatun kita sa mga numero base sa iyang hanay. Sunod, nakatunan usab nato ang letrang J ug N ug ang numero nga napulo. Mao kini ang module sa bulahaton alang sa kinaugalingong pagkat-on para sa ikaupat nga kwarter sa ikaunom nga semana. Nakabalo na kamo sa mga leksyon. Andam na kaayo mo sa pagtubag niini. Sama kausap, ako si Teacher Vilma. Daghang salamat sa pagpaminaw. Hangtod sa sunod na pod. Bye-bye mga bata.